522 ka mga talisenon nga nahatagan og libreng training ubos sa TESDA mitapos na gipahigayon ang graduation ceremony sa Lagtang Gymnasium sa mayaging Sabado. Kabahin sila sa scholarship program nga gigahin sa TESDA alang sa mga malupyo sa Dakbayan sa Talisay. Gipahibaw usab ni Mayor Samsam Gulyas nga napalabang na ang ordinansahon nga mag-umol sa bag-ong departamento nga gisangunan lang sa pagkatiman sa livelihood programs sama sa skills training nga gipasugdahan sa TESDA alang sa mga talisaynon. Tungod nini, taas ang kahigayunan nga sa mga talisaynon nga makatrabaho. Kani adto ang livelihood programs ubos man sa City Social Welfare and Development. Isla sa Pangan-an sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, adunay bag-ong barangay hall. Gani pormal na gi-inagurahan ang 160 ka square kilometers nga duha ka andanang multipurpose building sa Isla sa Pangan-an nga maoy magsilbing bag-ong barangay hall. 15 milyones pesos ang gigahin ubos sa Congressional Fund ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King Chan sa nasuyng proyekto. Human sa ribbon cutting, gisunod usab dayon ang groundbreaking ceremony alang sa bagong solar water system. Kini aron masolusyonan ang suliran sa tubig sa nasuyng isla.